Patay ang 24 anyos nga babae human maligsi sa usa ka bus sa National Highway sa Barangay Santa Cruz Viejo, Tanjay City, Negros Oriental. Naila ang biktima sa pangan nga Miraflor Ikinya nga taga Poblasyon Bindoy. Critical usab ang iyang 4 anyos nga anak nga lalaki samtang nakaangkon og bali sa lawas ang iyang bana. Sa video nga kuha ni Harold Box, makita ang bata nga nagbuyod sa tunga sa karsada ug di halayo nagubo ang amahan niini daplin sa karsada. Sa unahan, makitaan ang biktima nga nakabsan sa kinabuhi. Sa investigasyon sa kapolisan, ang mga biktima sakay sa motorsiklo dihangkalit nga misarasay ug natumba. Ang babaeng biktima nalagpot sa karsada ug nataymingan ang pag-agi sa bus sa maong naligsan. Maayong pagkalagpot usab sa bata. Ang driver sa bus kasamtangang gitanggong sa Tanjay City Police Station samtang gi-impound usab ang iyang gimanehong bus. Matod sa driver, misuway pa siya pag-apply og brake ug wa niya tuyua ang gidangatan sa babaeng biktima. Nangayo siya og pasaylo sa mga biktima. Samtang gisuwayan pa sa GMA Regional TV sa pagkuha sa habig sa pamilya sa biktima.